Laing madugoong bypass operation usab ang nahitabo sa Dakban sa Talisay nga resulta sa pagkamatay sa subject sa mga operasyon. Matod sa kapulisan nga misuway siya pagsukol hinungdan nga giunhan na lang kini sa pagpusil. Samtang upat usab ang nadakpan. Apan ang pamilya sa suspetsado dili makatuo nga misukol kini sa kapulisan. Ani ang report ni Luan Mirondina. Patay nang nadangat sa Tambalanan, si Juni Macaraya, human mahiagom og duha ka samad pinusilan sa dughan. Si Juni, kinsa may pending warrant of arrest sa Republic Act 9165 kun illegal drugs, ang gikatahong subject sa bypass operation. Mato ni Police Superintendent Janet Rafter, PIO sa Cebu Police Provincial Office, mibunot siyang arma si Juni, dihang nakamatikod nga mga pulis ang iyang katransaksyon. During the conduct of the bypass, nakasense ni siya nga pulis ang iyahang kakuan, iyang katransaksyon. So mo nga, he tried to fight back, but unfortunately, siya ang nakuha na nato. And then, kini yung mga cohorts usab na dito sa isa, usaran ni sila sa isa kabalay. Nagdinaganay ni sila. Apan ang mga kabanay sa suspitsado, dili makatuo nga misukol si Juni. Kuan akong anak nga, paibawa si ate nimo, kay naidaghang pulis ilang lula nimo. Maura, nya, naminaw rami, kay dugay mo kay sila ng lakaw. Nang hinilakay naman, kulo na unsa naman ron ngano maron nga namay ni siyagit ni moto pag siyagit ni sunod ang buto duha ka buto. Nasakmit gikan kang Juni, kining na po ka medium pack o 8 kagagmay sa shay sa gituo ang shabu nga mobalor sa kapin 600,000 pesos, digital weighing scale, holster sa armas ug mga drug paraphernalia. Samtang gisikop usab sila si Angeli Engine Cosep, 30 anyos, Eusebio Abalo, 49 anyos, Edu Manzano, 23 anyos ug Edison Esconas, 34 anyos, kinsa gikatahong naaktuhan sa panimay ni Juni. Sus di gyud in taon lalim inanaon ang tao ma'am, ay sakit kaayo. Nya gagmay pag mga anak. Ang mga anak niya gagmay pag sunod-sunod buntis pang asawa. Si Macaraya, as far as I know, he was monitored for several weeks ago. So, nga nakuha siya. Actually, this is also through the active kanang participation na sa ato ang mga katiling bandihang amurag. So, sa, di ba, aware na gayud ang ato mga tao. Luan Mirondina, Balitang Wisda.